back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Ubay-ubay na ang customers. Ay! Uy, may bagong lisuwed. Oh, yun na. Time para ko. Familiar man na ako siya, uy. Si Franco na. Si Franco nga bana ni Kathy. OMG, ni Soda. Hala, kung makabantay si Kathy. Tuwara pa siya, nag-atiman kang Sir Greg. Oh my G. Unsao man ako ini. Ay, husto. Sugato na ko siya. Daga na customer eh. Asam ka kuling ko din niya. Si Kati, asam ka siya. Hello, Franco. Oh, uy, Sofia? Hello. May kinasuroy ka. Dali, dali, lingkod dali. Okay. Dali, sunod ako ha. Oh, Okay, dire. Lingkod lang ko na diha. Ano sabi gusto nimo ha? Bino? Beer? kuan lang. Soft drinks lang. Ay, pagkuan diha. Kuan kag beer. Ingon man, pulutan sad ha. Ay lang Sofia, oy, kay mag-drive para bakog motor. Uy, one bottle of beer. Okay na kayo na. Uy, noon sabiya ka. Pero, Ayaw pag tiniguwang. Ay, kabala ka. Dito ka pa mayroon. Sagot na ko. ay, lagi, oy. Lingkod na. Sige na. Lingkod. Salamat kayo. Psst, waiter. Beer. Og peanuts. Palihog. Ma'am ka diri? Mamsa. Kining kuan, Ay, Sofia, naibaw ko. Nagpangita ka ni Kathy. kuan, kining... Si Kathy to pa sa sud. Ako tong aduon og pahibawan nga ni aka, ha? Ayaw lang. Basin ang makasamok lang ko. Diri lang ko. Pahibawan ko lang nga ni aka. Sagdi na lang gud, Sofia. Kung gusto ka aron malingaw ka, adto ka sa bilyaran. Oh, okay na sad. Dali, sige. Ihatod ka sa may bilyaran. Okay? Sige. Sige. Total, mga 30 minutes pa man mo off si Kathy. Sakto, malingaw ka dito. Okay, salamat kayo ha. Dire ka lingkod, Franco, Diha ay. May kay bantang kaayo ang nanagduwa. Makita gid nimo sila. Okay, salamat kayo ha. Welcome. Okay, salamat. Ibutang diri, waiter. Thank you. Okay na. Dili mong order. Ingon man ang peanuts. Kalingaw gid diri, ha? Enjoy sa imong kaugalingon. Diri lang ka, ha? Oh, Sofia. Oh, salamat kayo ha. Naon sabiya kayo pa salamat, uy. Ati man ang kiti ka. Aron ba, magbalik-balik ka diri. Okay. Lingaw dag-inom, ha? Og anya, tanaw sa billiard. Unsa man madua kag billiard? Nay usa ka table, bakante. Pila mang oras diri? 200 ang oras. Pero ay kabala ka, ako'y bayay. Ay lang Sofia, mutanaw lang ko eh. Tarong, oy. Sure ba? Oo, lagi. Kung gusto ka mo duha, paduhaon ti ka. Ay na bitaw, mutanaw ko. Sige. Okay. Excuse ha. Enjoy diha, Franco, ha? Oh, Sofia. Sige. Biyaan una ta ka. Daghan sa day manuwa din ng billiard eh. Ay. Pero si Kati, asam ka siya? Di ba ka siya masuko na ako nga nisuod ko diri? Sir Greg, na. Giipisan ko ng ibaso sa paborito ni mong brandy. Thank you, Cathy. Pero may mo ba? Yan ang pagsigig tawag na kong sir. Hala, no? Papasa no, sir. Usap na ko itawag ni mo. Just call me Griggy, okay? Oh. Griggy. Okay ba, Cathy? Sir, Oh, Cathy. gigunita na sad ni mo ang akong kamot. Gusto na kumukunit sa malumoy mo mga tudlo. Sir,
ako pag ininghagkan. Ay! Oh, hala, Sir Greggy, ay! Ayaw, sir, uy. Aw. Para hawak sa kamot, di ka mo mabdos, ana. Greggy, ay! Kana. Gusto ko na pagkatawagan mo na ako. Grige, okay? Ikaw, cute, no? Kathy! Oh, Ay, Sophie. yes, Sophia. Sir Greg, excuse na ha. Ako sa kuhaos coffee kadiyot ha. Okay, ra? Okay. No problem. Thank you. Mama, ay, Greggy, excuse na Okay. Go. Thank you. Dahil nga naman, uy. May problema? Relax lang, pero naas Franco. Unsa? Usay niya si Franco. Oh, laki na si Franco. Asa ba siya? Nakita na ko ni Sud, akong gidalig sugat. Og tuay, idala ko sa may bilyaran, aron di siya makakita nimo ba nga nakitable kang Sir Greg. Buang ni tawhana, uy. Nga namisod man siya din, Oy, awaya, uy. Ada makalagot, uy. Nga namisod man siya. Ayaw lagi awaya, ayaw pag pinastos. Napayang tagiya ha, take Ay, note. pero nga no laging anhi man siya. Uma ko pagsugo niya nga mo anhi siya. Basin og ni apas na nimo, uy. Hanggaw ginitawa na, uy. Nitawag unta siya. Baybaw mo ari siya. Usban ako ayaw awaya, nakasabot. Ayaw sa pagdakat. Kaya kung imo ng awayon, tingalig, laino niya sa pagsapot. Basit magduda na noon na siya nga may iring-iring ka. Unsa? Bigyan, asa maron siya? Tuwa lagi sa bilyaran. Unya, unsa ko man ako na si Greggy. Hala, no? Bag-o? Greggy? Greggy nagsangpit ni mo niya? Ay, kuan man day, mao man na iyang gusto. Nga Greggy ang iyang gustong ipatawag na niya. Sige, ano lang kabalaka ako explicar adto. Ako'y atubang adto. Ayaw kabalaka, girl. Kung dunay datong imo, di na kukuhaon, promise. Sophia! Adto asa tos Franco kaw. Sige na, para way duda. Okay, sige. Hello, pa? Nak, nanawag ka. Pa, palihog, dadiyon niya kong makaon, be. Gigutom ko. Sure, Nak. Kung gusto nimo. Burger lang, pa. Drive-thru lang. Okay, Inday. Asa naman karon? Di ako sa gitrabuhan ni mama nimo. Nagpaabot ko niya nga mo-off siya. Okay, pa. Amping mong mama, pa. Sure, Nak. Okay, pa. Bye. Oh, sakto na yung dua ka botelya nga beer para katuog. Uy! Migo na ko. Si Franco. Hello? Bay Franco? Bay, di ako karon sa gitrabuhan ni Kati. O di ay bilyar diri. Oh, mau ba? Hilig man kag bilyar, di ba? Oh. Sa man may enkwentro dia? Murag mga bigatin may nagduwa diri. Mukuyog niya ko nimo. Bay ha? Kung muana ka diha. Okay, bay. Paibaon talang ka. Okay. Bay Franco. Nagdaog na. May mong duwa na siya. Si Attorney Arma kung na siya. Franco? Oh, Kati? Ay, Gani na ra ka? di pa lang gido, gay. Pero wa mo ka manawag. Baybaw na kung ari ka. Kuan, manawag unta ko nimo pero basin og busy ka ba? Makasamok lang niya ko Sa nimo. sunod gani ba kung ari ka, manawag yung ka, okay? Oo, manawag ko nimo. Sige. Sorry kayo. Yamat ragod nimo. Inom-inom magkag-beer. Na, di man tak mo inom ini pero giyatagan kong Sofia. Di man kuno niya pa bayron. Nya, mahal na bang beer din eh. Mubayad lang ko. Ayaw na lang, ako na lang bayad. Kung ari makadinhi nga di magpahibaw. Saman, naniid ka na ako? Ha? Si maniid? Ako maniid ko nimo? Ano maniid man ko nimo? Masinong nagduda ka? Nga may kairing-iring ko din eh. Ala. Wa man tao na sa kunahuna, oy. Ay, pastilan, Franco. Ay ko isud si mong bulsa, uy. Mao gini mo tumong din he. Nga nisod ka din he. Nga wa magpahibaw na ako. Kati sa oy. Paabot ako. Magtiwas ta ning abo sa bay. Kasabot ka? Magtiwas ta! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!